Ang mga buhat nga atong buhaton kining mga balansayuna, kinahanglan maghatod nato ug sa uban ngadto sa Dios. Maayong adlaw mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Kini si Father Emmy, madasigon na usab nga mudapit kaninyo sa pagpamalandong sa pulong sa Dios sa ebanghelyo karong adlaw, ang ebanghelyo ni San Mateo. Ang pagpuasa, ang pagampo ug ang paghatag og limos, mga balansayon nga gibansay-bansay na sa mga sumusunod ni Kristo sulod sa taas nga panahon hangtod karon. Kining mga balansayon na importante kaayo. Kay kini konkreto man nga pagpadayag nga kita adunay gibuhat nga positibo. Adunay pagpadayag nga kita mga sumusunod ni Kristo. Apan si Kristo sa ebanghelyo nagmatngon, naghatag og pagmatngon kanato nga kining mga balansayuna kinahanglang buhaton dili sa dayag nga paagi, kundi sa sekreto nga paagi, sa tago nga paagi, aron paghimaya sa Dios. Kasagaran ato kining buhaton kining mga balansayuna aron makadawat kita og mga pagdaig sa tao. Mao na nga matag karon og unya maning kamuta nga ang ato mga maayong buhat sama sa paghatag og limos, sama sa pagampo, bisan sama sa pagpuasa, kinahanglan nga makita gyud sa kadaghanan aron sa ingon kita makadawat og mga pagdaig, mga pasalamat. Apan sa ato dieng pag-expect nga madawat ni nato kining mga butanga, pwede na din itamod sa Dios nga reward nato, nga nadawat na nato ang atong ganti, nga wala natay hunahon pa nga ganti nga gikan sa Dios. Ang ganti nga gikan sa Dios nga mao iyang ihatag sa mga tawo nga nagbuhat nining mga balansayon sa tago, ihatag yun niya sa tago. Ihatag niya sa walay pagduha-duha. Ang makababag lang yun sa pagdawat ni ini mga igsuon, mao nga sa atong pagbuhat nining balansayon, ato kining gibuhat aron sa ingon kita daygon, aron kita pasalamatan. Madismaya ta panahon nga kita mobuhat og mga maayong butang, apan wala kini pasalamati, wala kini daygi. Ang atong pagbuhat og maayo mag-anam og kabugnaw, mag-anam og kahanaw, tungod kay ang motibo sulod sa atong kasing-kasing dili man para sa Dios, dili man aron makabenepisyo ang mga tawo nga nanginahanglan, kundi aron kita daygon. Ang mga buhat nga atong buhaton kining mga balansayuna, kinahanglan maghatod nato ug sa uban ngadto sa Dios, dili aron ang uban mudayeg nato. Ang pagbuhat niini alang lang gyud sa kahimayaan sa Dios, alang lang gyud sa kaayuhan sa mga tawo nga nanginahanglan, ug dili aron kita daygon. Manghinaot ta nga nining maong hagit sa ebanghelyo, kita usab sama ni Jesus muhimo nining maong mga lakang aron paghimaya sa Dios, ug sa pagbuhat niini daghan ang madani balik sa Ginoo. Amen.